Niabot sa 10,000 liters nga blended fuel oil ang nakuha atol sa gipaygayong cleaning operation sa Ising River sa Carmen, Davao del Norte. Human nag-leak ang tubo sa usa ka planta. Nakatutok si Argil Relator. Martes sa buntag, dihang namatnguna na matod pa sa mga residente dool sa Ising River ang dili maayong baho. Dihang gisubay, ilang nakita nga nagitom na ang tubig sa suba. Naata na naman, nagisaligan sa mga kuandre, taga-dre, managat. Alimango. Gilayong niresponde ang Philippine Coast Guard aron malikayan gamukatag pa sa dagat ang oil spill. Sa pagmanubay sa gigikanan sa oil spill, nag-leak matud pa ang tubo sa boiler machine sa Davao Packaging Corporation. Ana-ana sa 20 kilometro ay nasubay sa oil spill nga parte sa suba. 25% matud pa ang bunker fuel, samtang 75% ang diesel. 24 kung mga dagkong drums na sa bunker fuel oil ang nakuha sa suba. Sa karon nagapadayon pa ang clean-up operation sa mga personahe sa Philippine Coast Guard. Din gamit nila ang oil skimmer nga mo'y musuyop sa mga nahibiling oil sa suba. Ingon man ang oil spill boom nga mo'y mag-contain sa oil aron dili na kini mukalat pa sa ubang bahin sa suba. As long as makita na ito na pa'y nakadikit ang mga contaminated debris sa kilid-kilid, dili sa ta mag-terminate. Muabot na kung makita na itong limpyo niya, unya, agree ang tanan nga agency diri o labi na ang kining mga molupyo diri nga lugar. I-include na to ang mga community. Sa Purok La Suerte, Barangay La Paz, makita pa ang traces sa oil sa mga tanom o debris kilid sa sapa. Ginaprotektahan karon ang mga puno o fish pond. Hinoon, wala man kuno'y reported fish kill. Kung pwede, ayaw sa mo abli sa inyong gate padulong sa pond para dili makumpinit ang mga punong. So, as of now, sir, advice na ko sa mga labi na sa mga fish pond owners. Sumala pa sa opisyal sa DAPACOR nga kada tuig man kuno sila dunay maintenance sa ilang pasilidad ug kagamitan sa planta. Sa official statement sa kumpanya, nagpaabot sila og apology sa nahitabo. Aminado sila nga wala dayon na-detect ang leaking sa pipe nga hinungdan sa oil spill. Gawa sa pagpanghinlo sa suba, nagpahigayon sab sila og pag-ayo sa problema sa ilang box plant. Ginatun-an na kuno nila ang maong hitabo aron malikayan nga mahitabo pagbalik ang oil spill sa umaabot nga panahon. Dunay hangyo sa management ang mga apektadong residente kinsa pagpangisda ang panginabuhian. Nakalawod pa mi pagkaugma, abot na itong asite, wala na. Wala na gyud panguha. Hantod karon. Katong managatay ila pong tagaan po mga assistant. So karon sir, pila ka adlaw natanggong ang pagpanagat ini? Ako karon mga 3 ka adlaw ana ko ka panagat sa wala ko income. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.